Oh, ayusa, nakatilaw na bakag binurong nga iskabitse. Di matabas-tabas, porting pagkaayusa. Pikhan po nato ng kapayas nga gisardinasan. Sugbaan din nato ng isda nga kitong. Garabi pagkadagkua. Iboyok din sa kanon natong sinardinasan nga kapayas. Nya ipangpatong po natong isda nga sinugba. Garabi pagkalamiya sa tong tukbononon. Grabe makadagpanukob sa mga singgaw. Ipanghilam usra. Di matabas-tabas, pormag mga lunos. Porting dagkuag mga pabawnan. Di yun mangundang og di mamurot ang mga pabawnan. Garabi way mga gana. Awan nila nga pasundayag. Lahos. O dinapod, sugdan na nato. Kani usang binuro atong pikhan. Ato ning birahan sa pag-iskabitse. Aw di po din siya matabas-tabas. Purti po pagkaayusa ani. Tuloy rin siya nga isda or tabaga. Kitatugan o kasin. Nya inig kauga mahimo ng ingon ani. Mura-mura na siya og buwad. Purti po pagkaayusa ni pare sa mga utan-utan. Ato birahan diri sa pag-iskabitse. Iskabitsehon. Okay daog dira tanan natong iskabitsehonon. Nya magkuha po dadag kapayas. Akan nimo ipares nato sa tong binuro nga iskabitse. Iitsa na diya sa singgawong largo. Okay goods, punan ta nag-usa. Klino. Gods, porting bunasa sa kasinggaw na headshot. Sanggal ang liog may sanggal. Adao kaning duha ka buk kapayas sa tumbutangan og sardinas. Porting ayosa ani. Alahos mamalit sa tadrig mga materyales sa tong suki para isagol sa tong pikhan. Shout out ko sa among suking tindahan nga palitanan namong mga materyales. Porte pong ayosa ning tindahan na dire kay kompleto na sila sa mga materyales. Aw naa ni nahimutang ilang tindahan sa Pandayan Marabilia. Dira tanan natong mga materyales. Adaog batsi na ta. Amatik pag-abot na to nagdabdab nang usa ka singgawong dia. Wa na dakap sundayag ato na ning sugdan sa pagpirito tong binuro. Asam ta nagpirito tadi agi maniho po na pagpanit sa usa ka singgawong dia atong kapayas. Paghuman og panit agi pulihan na po na usa ka singgawong dia. Agi pikhan na po na usa ka singgawong dia sa paghiwa-hiwa. Sa gulan ni tanag sardinas aw ayos kayo. Dira matik kay naluto namang uban sa tong gipirito nga binuro. Ato usa ni panghauno ng uban. Alhos dira luto na tanan natong binuro. Agi hiwa na po na das usa ka singgawong dia atong mga materyales para sagol sa tong iskabitse. Gibirahan po na usa ka singgawong dia sa pagkupos o kasi natong kapayas para mawagtang ang tagok. Paghuman og kupos sa usa ka singgawong, adira sugdan na natos pagluto atong para iskabitse. Gibutangan usa na sa usa ka singgawong dia og gidibol. Paghuman ato na isunod og lunod atong mga materyales. Birahan usa ta na sa paggisal una. Ikahuman butangan dag sabaw. Okay daog sakto na kay di na tinuwa. Adi apay laing materyales nga nahabilin. Ilunod na dia. Kana goods. Ato na din ang pikhan sa pagtimpla. Boyokan din nato ang magic lame. Isunod po tanig boyok ang ketchup. Okay-ukayon dayon. Ikahuman butangan po nato ning gamay suka para pang aslom-aslom gamay ba. Amatik ato na nang boyokan pud og kamay para magpantay iyang lasa. Sweet and sour ba. Ato na po isunod og boyok atong kinutaw nga napog para pang palapot ba. Adi ara kay human naman tagbuhat og sos atong iskabitse. Ato na ni ilunod atong pinirito nga binuro. Asos di matabas-tabas porting pagkaayusa sa tong iskabitse nga binuro. Daog kinaluto naman ato na nang pikhan sa paghukad. Grabe lamiana kompleto nas mga materyales atong iskabitse. Pagkahuman natong hukad sa tong iskabitse, ato na nang isunod og gisal atong mga materyales. Ato na nang pikhan sa pagluto atong kapayas. Ilunod na diya kana goods. Paghuman og lunod buyukan ni gameng patis. Okay-ukayon dayon goods kayo. Og diring dapita porting pagkaayusa kay naidang isda ang usa ka singgawong. Sama isda. Aray, dagham day ko sa papa day. Yuson yo. Nanggalan ba? Sugba ta na. Aw siguro paksit porting pagkaayusa. Grabe pang pagkalabasa porting gud lami sa sinugba ni. Paksit. Nagluto po na dia ang duha. Oh, day. Nya pares dayon nato aning giluto nato. Borot yung pabawnan sa mga singgawon ani. Di ara wanay daghang pasundayag ato na ni ilunod atong sardinas. Sa mga nakatilaw na ning kapayas nga gibutang og sardinas, grabe gyud pagkaayusa. Di po di matabas-tabas udana mo tipak po nagdakong bahaw. Di ara po natong isda nga inog sugba dala sa singgawon. Porte pang pagkapreskuha og grabe ayusa isugba ning isda. Grabe gyud lami ay ipares na ron. Okay daog di ara naluto natong kapayas nga binutangan og sardinas. Grabe pagkalami ay ibahog sa kanon no. Kay naluto naman natong kapayas nga binutangan og sardinas. Ato na po na isunod og sugba atong isda. Matik unay daghang langay ipamutang na dia. Kana goods, grabe pang pagkatuskiga isugba kuha na siya sa pinanggalan. Daog ato na nang birahan sa pagbalik kay nga luto na. Grabe pagkahumuta ng isda sugbaon tambok kay unod. Matik ato na nang panghaunon kay nga luto na. Nagtuo ng laway sa mga singgawong da kay murag ipanggusla na. Paghuman natong haon dia agi plastaran pud daw sa saging das usa ka singgawong para himo natong hukaran. Matik ato na po ning hukaron natong kanon nga mais. Mao gid siya pinakaayos ipares atong mga tukbononon hugot kay busog ba. Adera ato na ning hukaron natong kapayas nga binutangan og sardinas. Ato na dang ibuyok sa tong kanon nga mais. Kana ibahog na goods. Ato na po ning hukaron natong iskabitse nga binuro. Ato na ipamutang sa daplin para sayo na pag-abot sa mga singgawong ba para hinabhabay gyud og insakto. Nya kani atong sinugba nga kitong ipamutang sa babaw. Kana goods iapil lang tabla. Grabe na mga lunosa kuha na. Di ara tong finished product. Di nakahuwat ang mga singgawong. Grabe na mga rubuha. Atok bunsa na mo ni habab. Habab. Nagba. Binuro nga iskabitse nga singgawong. Saging bay. Grabe ang sa Haul-haul. Haul ko. Damo taong. Nagba.
Sila mo. Payat. So, lubang singgaw. Bala. Bala naman. Ba yun, nabako nga. Ganit yung lubog. Oh, lamay ka buko-buko dyan. Buhog. Saka sa ngayon. Di habab. Undang ba? Una na. Singgaw. Mga bangko. Online enggak largus tiil ba? Kami. Ano na ito na? Magpang juga. Mais nga kanon. Ano? Harus. Okay. Apa ya? Kelugi. Kelugi. Kalau kuboy. Apa? Abe. Bung abe. Oh, doson. Refill ba, refill. Dukot ni dukot eh. Dukot. Sama do. Siapa po na? Lagpot ng kanon. Ngalok pa. Ya. Hidup. Sanggup eh. Kalma kayo. Oh, pagkaduang doon. Dala. Dedo. Dala. Overdose. Sugar laras mga singgaw mo eh. Penggana ba? Gusto mo yung kaon sa kabuan? Ito yung kapala ito ko. Ano ba? Tolo lang kabuk mga singgaw na titirang buhay. Abab kayo! Pupo! Grabe pagkayusag tinukmanay sa mga singgaw. Di matabas-tabas, gipophog yun ang dugmo ko. Grabe pagkalamiag itokob sa mga singgaw. Sakto kayo kina iskabitse niya. Kapayas nga gisardinasan niya na isinugba nga kitong. Aw grabe ayusa. Awan na dagang pasundayag mag-shoutout sa tong mga singgaw. Shoutout kang Olin Limarig, kang Lauren Salobre, kang Edgar Vale Acombre, kang Irish Ann Estolano, kang Loren Vale Acombre, kang Aldrin Tabutabo, kang Gary Iborda Ebasco, kang Cora Galagar, kang G.I. Ulips, kang Maria Janine Gupita Hirona, kang Jericho B. Pasiol, kang Lorelina Yoson, kang J.R. Umalay Sabarita, kang Christopher Libusana, o kang Jan J. Rio Malos. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa atong latest upload. Ato na magkuhag first 15 comments sa atong shoutout. Diri lang tako to mga singgaw. I-share ko like ning video para sa daghang tama tukob. Unsa na po ka diya? Ay, aw, sa pailain, nagkalingaw na sa duwa aning pilbos. Yatis ka to nang doon nga dali na kang kwarta? Uy, dali ra kay kwarta ni, pero disclaimer lang nga, ayaw ang agduwa, huwag kay saktong budget, pero na aw, okay kayo. Yatis tuloy ko na tanabi, bisig kadaog dito po na. Dali, tuluan ka sa pagdaog. May na lang ni, pambinignit. Kini pilbos na ni siya, daghang klase-klaseng duwa. Na Fortune Games, Mine, Super Ace, nindot kayo ni yun, daghang Yeah. pagpilian diri. Pero akong pinakadabis yun, kining Mines. Mines? Tuluan ka sa pagduwa, ha? Sige yatis. Para Dili ko din daog makakat-on ka ba? Oh. Instead nga, ang nakabutang diri daan, Gis, himuon na tong skwinta. Kwinta. Nya, tuplok ko ni mong bit. O, try na to. Oh, bumba na. Bumba? Aw, ayaw, kaguol sa'yo na kinabawion. I-times 2 na to atong bit. Times 2 ra. Imo na to 100. 100. O, bit. O, di ba? Ugo. Dali ra kini siya bawion. Cash out. Bawi gid tinuod eh. O, bit tag balik. Arit, skwinta ta balik. 50. Tuplok ko ni mong bit. O, di ba? Grabe. Dali ra kang daog ani gid. Cash out. Upat ra ka tuplukan daog na. Daog na. O, bit tag balik. Skwinta. Tapos kwinta na pod. O, di ba? Asus, grabe. Dali ra kang daog. Cash out ta.
Cash out. Bit na po tag kwinta. Tuplo ka rin magbalik. O, di ba? Grabe. Cash Daog out mo. na. Daliar ko nang duagod. Kung dako na kagdaog, Nya, ari ka diri mo cash out, tudloan ti ka. unsa man na? Ari kas puwa nga envelope, Nya, nya ari kas withdraw. Sa pag-withdraw ana, through GCash ra imong i-type og pila imong i-withdraw diha. Nya ari sa ubos pilion nimo ang GCash. O inana ra na sa kasayon. O sa pa may gihuwat ninyo, register na nasa comment section ang link. O di ara.